Nindot kayo kung nato yung mapuy-an kining tubag nato sa Salmo. Nag-ingon nga, "Ginoo, ang tanan kong paglaom anaa sa imong mahigugmaong kaluoy." Duha gid ni ka virtues, gugma ug kaluoy. Nya gihimong adjective ang gugma, mahigugmaon, loving mercy. Magparis ng love ug ang mercy, wala ka nang hahanapin pa. Na lingiyay mong tupad, ingna nagparis na nimo. Ingna nagparis ang love ug ang mercy. Usahay no, love and jealousy. No, magparis na usahay. Nya karon sa mga batanon, love and lust. Usahay sad, love and greediness. Usahay, love and possessiveness. Murag inana bitaw ang dating. Kabantay mo? Mo na, wa mo mutingog. Si San Pablo, sa unang pagbasa nato karon, naghisgot gyud siya nga tabangan kita sa Espiritu Santo, dili ta kamaong muampo ngadto sa Ginoo, pero ug pasudlo nato ang Espiritu Santo dinhi nato, tabangan ta niyag ampo kay kahibaw man siya unsaon pag kuha ang gugma ug kaluoy sa Dios kay Dios man siya. Mo ni nakanindot sa gugma ug kaluoy sa Ginoo. Bunga ni anang iyang gugma ug kaluoy or mahigugmaong kaluoy natong mga makasasala, gitagaan ta niya sa Espiritu Santo aron mao kunoy mag-agulo sulod kanato. Mura bag maoy moampo ba on behalf of us. Pero ang pangutana, suod ba ka ta sa Espiritu Santo? Magpa-guide ba ka ta sa Espiritu Santo? Kay kanira ba sang espiritus demonyo, maningkamot ba sa ni nga makigsuod nato? Be kuno be lingian sa dimong tupad, ing kinsa may masuod nimo, Espiritu Santo o espiritus demonyo? Ingna nganong nausab mo ng color sa imong buhok, kinsa may suod nimo ana, Espiritu Santo o espiritus demonyo? Kanang imong kilay, ngano man ang naingon ana mo na, kinsa may gatudlo nimo ana, Espiritu Santo o espiritus demonyo? Kanang imong paggamit sa imong kwarta nga di jud ka mo palit og slot, kinsa man suod nimo ana, Espiritu Santo o espiritus demonyo? Kanang dili jud ka mo bigay, di jud nimo tagaag agianan ang imong silingan, di jud ka agi bisag motor kay imo gyung gikural ang imong yuta ana, unsa may gahatag nimo anag tudlo nimo ang gagiya nimo? Kanang imong sakyanan nga anha gid nimo i-parking anang karsada nga agianan ginas publiko na imbis two way na one way na lang hinuon, kinsa man say gatudlo nimo ana? Kanang sige nimong pangurakot anang flood control, mga PhilHealth ug uban pa, napatuy unsa to, pataba nga 1 trillion, kinsa may gatudlo nila ana, Espiritu Santo o espiritus demonyo? Kanang mga inaana ba? Og kamo sang gasigig palit og slot, kinsa man say gatudlo ninyo? Ako sad nga nagsigig baligyag slot, kinsa man say gatudlo nako? Ambot lang. Nakaron, unsa may mga mahitabo kung giyahan ta sa Espiritu Santo? Ang una gyud, mawa ang atong sala. Ang una gyung itudlo sa Espiritu Santo nato kana gyung pagwagtang sa sala. Sayon ba buntogon ang sala o lisod? Ato na sugod na mo lisod o mo na tungod anang sala, mura man gud ang sala og clog up, mura bag sa ato pa ng mga ugat kana bitang moingon sila, "Uy, taas na kay imong kolesterol na moatake ni kay ning clog up na ni sa imong mga ugat sa imong heart," or taas kay kag uric na, patay jud ani. O ngay nana ba? Mo-clog up. Gamay na lang king agianan. Nya mag-anam kadaghan ang atong sala, mag-anam gyud kagamay na lang gyud ang agianan sa balaan nga kinabuhi, kanang holiness. Mo kuha mo na, murag nag mo murag bato-bato ba. Nana. Nya imo nang kuhaon kay nipilit naman na nimo, naanad naman ka anang salaa, sakit sakit siya kuhaon. Mao na kanang imong jealousy nga kuan kay ka, silusa, siluso kay ka, kuhaon na nimo, ilisa na nimo og tolerance and acceptance, maghilak gyud ka. Nya dili ka andam mohilak, maglisod ka ana. Mao na maglisod sa kagsod sa langit. Kanang imong greediness, avarice, kahakog sa pagpaambit sa imong kwarta, inigkuha nimo ana, sakit kay na, kay na-attach man ka sa imong kwarta. Sakit oy. Labi na gyud mopalit ka og slot nga challenge. Press atong Grace 70 slot challenge 7,000, galisod gani kas 100 nga usa ka slot. Samot na adto kas challenge 7,000. Samot na gyud ari kas PPSC na to nga tag pila to, 162 slot challenge na pila man na, 16,200 na, kalisod ana oy. Manginana ba? Mao na una gyud natong bation, sakitan ta. Pero sige lang, kana bitang i-bypass o pirahas kasing-kasing aron lang gyud maka-function ang kasing-kasing kay ni clog up na. Unsa may mahitabo? Sakit, sakit ang opera, sakit sang bayronon. Pero naagi mo gamble eh. Na magi nagsolicit na to dire, kita galisod na ta, hapit na ta way kwarta dinhi, pero mo pisik-pisik lang yapon taghatag anang magsolicit kay maluoy man ta. So nakamoingon ako, "Pader, nasakit sa kasing-kasing ang akong anak, wa pay tuig ang edad. Operahanan unsa to'y mga procedures. Ang total, pader, mga 2 million among kinahanglan. Wa gid taon mi kwarta." Ako sa ngunahuna, "Ay sus, wa pa man ni tuig ning bataa, anghel pa man ni. May pagdi na lang ni nila tambalan." No? Kay siguro man gid ang musod og langit. Bitaw, nganong gastuan pa man na nimo? Pasudla na lang naglangit. Ah, ang uban gani karon, healthy kayo, gi-abort man. Sunan ka ng 73 million average abortion every year, tibuok kalibutan. Di man jud kumutuong masakiton ang mga bataa kanang gipang-abort. Awa mo kibaw? 73 million average recorded induced abortions based na sa WHO nga record. Since 2023 hangtod karon, mag-average nag-ingon ana 73 million. Sa una 50 million ra na. Karon ni average nag 73 million, pertig yung pinatyanay sa mga bata. Unya ni ay hapit na mamatay nga bata. Hala, gastuan yung minilyon. Usahay ba mura tag in general ba? Usahay di ay uban nagsigig patay sa bata, di say uban gasigi og pangutang kay para lang gyud makabuhi og bata. Hay may sakto ani. Hay may sakto. Kung arita mangutana sa Espiritu Santo, moingon gyud ang Espiritu Santo, tumana ang kabubuton sa Dios. Ayaw pugsa pagbuhi ang patyonon. Ayaw sag patya ang buhi. Kana ang masakiton, ayaw pugsa nga mabuhi gyud, labi na gyud stage 4 cancer, kidney failure. Ayaw na lang nagpugsa kay patyonon naman na. Higugmaan na lang na, tagain na lang na sa mga normal nga pagtagad. Wa na oy, patyonon na na, ay pamugos. Pero kanang buhi himsog, ayaw patya. Unsa maroy makapatay sa mga bata? Abortion, pills. Ana, unsa may makapatay sa dagko nga mga healthy kaayo? Drugs. Gubat. Purting patay ana oy. Kanang unemployment, tungod sa unemployment mapugos og kapit patalim ang mga batanon. Ang uban mamaligya na lang silang lawas katong arang-arang og naong makapalit ni usahay ana sa labi nag ubay-ubay ang kolekta rong adlaw sa minatay, makapalit kitag buhi usahay. Sala ba? Sala. Mapugos kay wa tay pag tinabangay. Kaning korupsyon, purti nang mopatay ang korupsyon oy. Purting mopatay na. Daghan kay nangamatay sa flood control pa lang daan nga gikurakot, trillions ang gikurakot sa flood control, pila ka buok ang nangamatay kay naanod sa baha, natumpagan anang mga riprap, mga landslide. Labaw na ginang PhilHealth nga gikurakot nilag maayo nga pila to ka billion pesos, 80 ba to kapin billion ang gikuha. Pila ka buok ang dili na mapatambalan nga buhi pa gid unta kay to, himsog pa, gamay ran tang tambal kinahanglan ni, grabe na lang hinuon kay wa gyud ikatambal. Ayaw patya ang buhi nga mabuhi pa, ayaw sag buhia ang patyon na. Mao na gusto sa Espiritu Santo na lingay mong tupad ning na buhi pa ka o patyonon. Ayun na. Mga bitaw na usahay dinhi 95 years old. Galisod naglakaw, nya ni sakit ang dughan. Nya muduol din ako, "Pader, hilingi ko, pader, aron mawa ni akong sakit sa dughan ako." "Pila na may edad nimo?" "95." Nako, ay di na na madaghiling oy ana. Sakit na gina siya kay nangaluag na mo na mga tuwerka. "Pader, kining akong tuhod sakit kay, pader, maglisod na gyud kog tikang, pader, sakit kay." "Pila na may edad nimo?" "89." Ay sus, din agi na maulian oy. Dawatan na lang na. Wata na lang, hapit naman gyud. Hapit na, gamay na lang kayong. Ana, ano? Tiwason. Tiwasono na na. Ayaw na nagpugni. Mao na, mga igsoon, ang kabubuton sa Dios mo'y atong sundon, dili ang atong kabubuton. Unya, matod pa ni Kristo, daghang naguna, maulahi. Daghang naulahi, mauna. Kani diing pagsulod og langit, di mag-agad og time frame. Why time frame? Why punctual? Wa say late. No? Ay mo pagtuo nga kamong gasigig simba dinhi sukad pa bata pa mo, siguro gyud mong malangit. Way siguro overtikan lang mo anang gasigi lag inom dihang wa gyoy simba-simba, inig ending ra di ay sila'y na langit, kamoy na impierno. Or kitay na impierno. Lagi. Kanang gasigig inom diha. Simbako og simbako pananglitan mukalit na sila og sakit ng ilang lawas nya makaamgo sila sa ilang bisyo nya mubiya, muarig simbahan nya mupalit pa gyud slot, nagpalit og slot, muhilak pa gyud sa kangilad sa iyang kinabuhi. Unya ang iyang asawa nga nagsigig simba diri ni desisyon na sad nga din agyog ko mudawat ning animal dako. Total, ang among mga anak ni graduate naman, stable naman, wa na ko magkinahanglan aning buang-buang dako ana. So pag uli niya sa inyong balay, naghilak na siya, hubog lang gyapon. Wa ni mo dawata, wa ni mo dawata. Karon nilakaw siya, naligsan, di namatay. Karon ikaw nga wa ni dawat niya, giatake mo sa ka, di patay sa ka. Eh tiwasono naman sa ka, guwang na gud mo. Pero ikaw, sukad pa minyo pa mo, sige yung simba, naag yung naong simbahan. Kadtong imong bana, kausar gyud, nakasimba, naghilak, nagpasaylo. Inig atubang niyo ros Ginoo, kinsa kay dawaton sa Ginoo? Oy, ambot lang ninyo. Sige. Ako di lang kumutel. Pangutan ang Holy Spirit, basta ang iyang gisulti dire, daghan ang nauna, maulahi. Daghang naulahi, mauna. Usas iyang example ana ni Jesus kadto si Dimas, inomdom mong Dimas, di ba katong gilansang sa krus, duham tukbok, istas kuno tong diri suwa niya, Dimas kuno tong diri tuo. Sus, kadtong duha niangkon gyud sila nga sukad sa ilang pagkabatanon hangtod ni pilit sila sa cross, angayan gyud silang ilansang sa cross, kay ngano man pulos binuang, pulos krimen ang ilang gibuhat. Kato pa notorious sinners. Pero si Dimas at adtong gutloa, iyang gibadlong ang iyang kauban nga nibugal-bugal ni Jesus nga ningon, "Kanaog diha sa cross, Mesiyas nga ka, kanaog diha, kami sad pakanauga sa niya mi." Niingon dayon si Dimas, "Bay, wa ka mahadlok anang imong gisulti? Kita angayan tang ilansang sa krus kay mga sad-an ta, kriminal ta, pero kining tawhana wa ni sala, naapil og kalansang nato." Unsa man na siya? Nitan-aw na siya sa iyang sala, unya wa na siya mo-accuse sa iyang isig katawo. Unya nihimo pa gyud siya og preaching the gospel for conversion. Oh, mga acts man na nga gusto ni Kristong atong buhaton. Preach the good news of salvation, repent. Oh, di ba? Unya, have faith in me. Ah, iya dayong gisumpayan. Jesus, "Hinumdumi intawon ako kung maghari ka na." Oh. Faith. Wa na, pila na lang ka oras, patay na sila. Unsa may gisulti ni Jesus? "Karon karon dayon, kuyog kanako sa paraiso." Naunhan si Mama Mary, ay. Si Mama Mary wa kasuod og paraiso, si Saint Joseph nga namatay una wa kasuod og paraiso, kadto mga propeta sila si Moises wa pa kasuod sa paraiso kay didto pa man to's impierno sila gihold. Kay di pa man abli ang langit, pero ang kaning tulisan nga gilansang sa cross maoy unang kuyog ni Jesus pag abli niya sa paraiso, kay ingon siya, "Karon dayon, kuyog kanako sa paraiso." Siya man si Jesus ang niabli sa paraiso, pagsaka niya, kuyog tong tulisang dako. Sige. Katapusan na lang lingi sa imong tupad. Ing na unhan ti kag palit og slat. Ing na ba? Ing na unhan gid ti kag palit og slat. Kana bang magkontesta ba kisay unang makapalit og slat, kay ipalit nimo og slat, oh, siyempre recorded na na dito. Pero may ka, unya na lang, unya na lang, unya na lang, basig mahutda na hinuong kas panahon, kay matod pang Hesus diri sa Ebanghelyo, inigsirado niya sa pultahan, magbarog mos gawas, magsige mog tuktok, "Ginoo, ablihi in taon kami." Moingon na siya, "Wa ko kaila ninyo." Ganiha unta to, abli pa to, wa gid mo mosulod. Karon ang gisirad ana, ning suod na mo. Wa na resibo para sa slat. Gihipos na ang lamisa. Karon, open pa. Ana, palit dayon. Oh, salamat ha sa namalit na tog slat. Mo ni atong update ang atong grace or God's reward and complete elation. Ang atong halin niabot nag 80,621 ka slots, naapay 619,379 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. O, open pa kay niha. Ayon ninyo huwata nga mahurot na ni na magkagot gyud ang inyong ngipon pa mangita mong slot. Unya naa ni 70 slot challenge nga tag 7,244 na ang atong nadawat. Ang atong PPSC para sa atong mga projects dinhi sa atong parokya, ang atong halin niabot nag 46,522. Ka slots nya napay 53,478 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya 162 slot challenge ani, 16,200. 105 na sad ang atong nadawat. Para sa mga earthquake victims, niabot ng atong halin og 14,449. Nya kuhaan atong na distribute na nga 8,773 ka slots, naapay 5,675 nga ato pang i-distribute in near future, ato na ning i-distribute. Atong pakpakan ang namalit na tog slots. Salamat kayo. Naa sad tay opportunity para makasuod tag langit kaning atong pagpasuga sa atong mga nitso. O, available na karon ang pagpasuga ni ay mga lamisa dinhis gawas sa atong opisina, didto sa sementeryo, sa municipal o sa Catholic cemetery nato. Tuwa sa didto'y mga lamisa. Ayaw ninyo huwata nga ma-close, ha. Musira ra ba na karong October 30. Nya kamo sang mga nipalit na para pagpasuga, bisita na mo inig ka October 30, labing dugay alas 12 gabi aron nga ma-install na ang mga suga ig October 31. Pwede sad kutob October 31 sa hapon, kanang di pa mo gabi kay inig ngit-ngit na sa October 31, pasigao na ang suga hangtod November 2. Mo na bisita mo sa sementeryo, dad-a tong inyong resibo aron mabutangan ang atog suga ang inyong mga minahal sa kinabuhi nga mga lubong nila. Lain sang opportunity nga makapasuod na sa langit kining pagampo sa mga kalag nga nangamatay, pamisa. Oh, naa na sad atong mga sobre para pamisa sa mga kalag. Suwat diha nya, butangis imong love offering, pasabot imong gipaambit ang imong kaugalingon. Wa na dinhi ang pamisa to asluyo atong naa sa kung kanang na diha, love offering na para sa misa, kanang nas lingkuranan para nas formal offerings. Ang para pamisa sa kalag na sa atong mga boxes sa likod, naa sa atong opisina, naa sa mga lamisa didto sa atong mga menteryo. Kining tanan, mingon ta, "Pangwarta man na, pader." Oh, makakwarta ginon ang simbahan, pero ang simbahan sad, ako nga nagdaa dinhi sa atong parokya, para sad ko makasud sa langit, moapil sad ko og pasuga, moapil sad ko og palit og slot, moapil sad ko og pamisas mga kalag. Ana, aron pulos ta makasud. Kay kamo ra unyay makasud, ako dili. Purting di malasa nako. Gatuo mo di sad ko magpamisa, di sad ko moapil anang pasuga. Naa sad ko yung mga minahal kinabuhi na nga matay. Akong papa, akong mama, mga apuhan, wa naman, hurot naman sila kamatay. Akong mga iyaan, uyuan, hurot-hurot na. Sa mama side, duha na lay nahibilin. Sa papa side, usa na lay nahibilin. Mga tiwasono na kayo. Ano. O na, naa sad ko'y pamisahanan. Ang magampo para sa mga kalag, tagaan sa reward sa Ginoo. Iampo sad ta sa Espiritu Santo. Ug ang mga kalag nga atong giampo nga makasud na ngadto sa langit, muampo sad to nato in eternity samtang nagpanaw pa ta dinhi. Nana gina siya. Manindog na ta katong gusto musud og langit.